Maing buntag pag-usab mga kapuso, balik din sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong pangumustahon ang kapulisan nga padayon nga mihimo sa ilang tahas taliwa nining hulga sa COVID-19. Kumusta naman ni sila? Makauban nato karon ang officer in charge sa Cebu City Police Office, Police Colonel Cedric Earl Tamayo. Good morning, Colonel Tamayo. Good morning, Nico, ug sa ato ang mga suki nga ating paminaw. Daghan kayong salamat, CD, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Kumusta na ang atong mga sakop? Pila naman ka mga personnel nato ang unfortunately natakdan sa COVID-19, CD? So, as of this time, no, we have 30 personnel na infected and 5 non-uniform personnel. Yung accumulative data natin is 69 na from the start of COVID. Ang ato ang mga sakop nga na-contaminate aning COVID-19. Unsa common ani atong mga personnel nga infected, CD? Gikan sa atong mga dinakpa nakuha or ang uban sa checkpoints ba sa paghimo sa ilang trabaho sa kadalanan? Ang kasagaran gyud mga frontliners na to, no. Significant po ang number sa mga preso. Kay pila ka istasyon nga preso ang nagpositive, ang nagadakop na jailer kana sa iya, nagatabang sa iya mangihi, anang naga-check sa iya nga may contact sa iya motong isa pod. And then atong pareho atong namatay na to, they are frontliners na to sa field. Ang significant dito kasagaran ng mga pulis na to na contaminate is katuma naga implement of ECQ guidelines o mga deployed personnel. CD, kumusta diya sa CCPO? Nag-lockdown naman mo o nagpa-isolate sa mga personnel? Apil ko na po kasi din, nagpa-quarantine karon? Actually, appeal ko duha ka opisina diri ang ato ang operation office o ang CD office because one of our officer tulian to siya kaning nagpa-rapid me before I take office as officer in charge. What I did is gipa-rapid test na ko tanan nga mga pulis diri sa Cebu City admin headquarters kaning diri sa Gorordo. And nigawas 25 ang positive. So out of that 25, pulo lang ang na-positive sa swab. Kay katong 25 rapid man to. So gipa swab na mo sila kay positive man, pulo lang ang na-positive dito sa swab. So they were already transferred to our isolation facility. Gi-lockdown na gid nako kay lisod kung mag-uli sila sa ilang pamilya. Pareho sa natay isa ka uban sa regional headquarters na wala siya kabantay, nag-uli siya. So natakdan niya iyang pamilya. So ako dili ko gusto pa na mausab na mga sitwasyon. So gi-lockdown ako sila diri and we are awaiting for medical advice among health service kung unsay sunod na mo nga buhaton, but we are being monitored daily with regards sa mga symptoms sa COVID. Kumusta ang moral sa inyong mga sakop kaninyo diha sa PNP? CD, wala ba murag na demoralize? Nawad agkuan ang murag gana ang uban kini mga panghitabo karon? Actually, with regards sa moral sa mga pulis, no, we aning feeling na mo birang murag na honor pa mi atong kamatayon sa duwa na mo ka pulis kay para makita sa mga tao kung unsang sakripisyo sa pulis nga namatay because of COVID. Ang kasubo lang siyempre mawala ang isang mo kakauban, mawala ang isa ka membro nila sa pamilya. But with regards sa moral, our RD is very supportive with regards sa mga undertaking namo in relation sa COVID. Kung mga measures gihimo ninyo CD aron ma-ensure sad ang inyong panglawas labi na kining mga nasa checkpoints na agid sa gawas? Kabalo na sila kung unsa ang dapat sa pagdakop, unsa ang protocol nga mag-gloves, ana. But siyempre, usahay di gid malikayan kung magdakop pa og illegal drugs, mag-bypass ka. Alangan mag-face mask ka o mag-PPE. Dili nimo madakpan kung magdagan to. So those are accepting circumstances nga mapugos gid ang pulis usahay og gunit sa isa ka tawo. But it will not be a barrier on our part nga dili nami maging efficient sa other police function namo. Kay karon natunga na siya, 50% of our function is to really implement the ECQ guidelines. Kay bangod lagi nag-spike ang ato ang statistic na balik ta sa ECQ. We are on the vigorous implementation of the ECQ. So hindi man namo kay makaber. Actually gihatagan ta og augmentation coming from Region 6 and Region 8 na mga pulis para magtabang sa tua sa
takaw sa mga kadalanan. Si Presidente na mismo gaingon CD nga mga Cebuano kuno gahi kay ulo. Mao ba sabdi inyong observation CD? There are some sa mga areas nato nga medyo badlungon ang tao, especially ang mga batanon na pulis sa po bantayan, no? Pag agi sa pulis tago, pag gawas sa pulis, pag hawa sa pulis gawas na pud sila. So makita namo na may mga drone man but of course we cannot cover the areas. That's why ang barangay control point among gibalik. Ika ng barangay control point na to, gani kiosk sa kilid sa mga entry sa ilang barangay, sa ilang sitio. Muna yung mga katabang yun nga, kumasara na siya, dili basta-basta kagawas ang tao. Personally CD unsa kalisod ningon ani nga situation, ikaw kumpara sa miagi nimo mga assignments kani atong battle versus COVID-19 sa kalainan. Actually, I'm from Davao. So, when the Typhoon Pablo na hit sa Davao, medyo lisod po to because daghan po nga matay. But katumagod, makita nimo ang problema, makita nimo imong kalaban, dali ra siya mapangitaan og pamagi. Kani magud wala ka kabalo nga, bisan asa ka bisan wherever you are, basta exposed ka, anytime pwede ka ma-contaminate. Tapos kung taas ang imong immune system, asymptomatic ka. Lisod siya actually pero we will heal as one. Mahuman lang ni siya basta ang akong hangyo sa mga tao ba nga magsunod lang unta. Taga nila putog kaning yung nato sa Bisaya aning honor ba nga ang pulis namatay because sa pag-implementar sa ECQ. So ang mga tao nga magsunod na lang, bawal gid sila sa gawas, stay at home man kita basta ECQ. Kung pwede lang para with that makakontribute ka na sa paglaban nato sa pag-away nato kung mag-stay at home ka kay dili naman siya kakatag. Finally CD, message lang pud nimo sa imong mga personnel, mga sakop ninyo ug sa katawhan sab. So bilang police, it is our sworn duty nga bisan magkinaunsa atoan na siyang trabaho. So we must stand for it, we must serve and protect the people always. And of course to our community, ako ginahangyo gyud pabalik-balik nga stay at home na lang ta. Kay with staying at home, makatabang mo sa pulis. And with that, magpasalamat may dako sa kagayunan nagihatag nimo kanamo karong buntaga Police Colonel Cedric Earl Tamayo, ang OIC sa Cebu City Police Office. Salamat kay Miko. Good morning po sa tanan. Thank you so much, Colonel.